Tabi ila mga kapuso, sensitibo ang musunod nga balita. Usa ka lalaki ang napalgang patay ug gihiwa na ang kinataw sa usa ka kasagbutan sa Claver, Surigao del Norte. Ang biktima gituhang ng lugos ug minor de edad. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Patay na og tadtad sa mga igo pinusilan sa ulo ug lawas dihang nakaplagan sa mga residente kining usa ka lalaki sa barangay Panataw, Claver, Surigao del Norte adlaw Martes. Ang lalaki wala nay sinina o gihiwa ang kinatawo. Sumala sa kapulisan, ang biktima usa ka 31 anyos nga backhoe operator. Meron pong nakita na 5 nabasyo ng bala. So, ang tama niya po is 2 sa dibdib at 3 sa ulo. So, with the discovery po ng mga basyo ng bala, we came to a conclusion na doon po siya binaril. Una ang hitabo, gireklamo matod pa ang biktima ni adtong Lunes tungod matod pa sa pagpanglugos sa usa ka minor de edad. Victim na ito is meron pong reklamo sa kanya, rape of a 5-year-old girl, which was inilapit po dito sa ating istasyon ng March 11 ng gabi. So pagkadating po nung batang na rape kasama ng kanyang magulang, agad-agad po natin silang pinapunta sa ating municipal rural health unit, and upon examination it was found out na positive po na na-rape siya. Sumala sa kapulisan, saysay sa asawa sa biktima. May angkon ng biktima sa pagpanglugo sa bata ug plano na unta sa iyang bana nga musurrender sa kapulisan. Apan pagagabi, gituan matod pa kini sa mga lalaki nga nagpailang mga pulis o gikuyog ang biktima. Natingalan na lang kini dihang nasayrang patay na ang iyang asawa. Apan milibod ang kapulisan nga ilahang personahe ang miadto sa biktima. Ang pulis po, we are required by our police operational procedure to be in complete uniform, or at least one should be in complete uniform while conducting legitimate police operation. So kung meron pong nagpakilala na pulis at meron pong pumunta na hindi po naka-uniforme, kailangan na po na maging suspicious ng mga tao. Gibutyag usab sa kapulisan nga posible ang pagpanglugo sa bata ang rason sa pagpatay sa biktima. Sa karon, padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa pagpatay sa maong lalaki. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.